Day ni na plaster na mo among ingkuranan kay karon pa wa pa mi nagkakadji-kadji pa mi nani kay walay kuan kana ang basa pa ba karon okay na. Mahal sa anak sa Spirito Santo. Amen. Just as our Lord in this we give thanks they are about heaven from by the water to Christ our Lord. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Maning hapon. Na si Jay, unsa man ka Jay? Sige. Dito pa siya. Tuara siya oh. Ganahan na siya. Dito ka? Da nagkuha na siya online habol. Dana ra kuno siya gigda. Nay balbal karon dana. Humana na siya kaon. Nya na aday si Bunsoy. O gumangko ni ang tem. Laag sa dani kay nga naman. Alit na Jay. Ang linamot be. Ang ba la LD ka ba? Ang kaon nga. Nagkaparang ganyan na. Bakit mo na? Doon, hindi pa na. Uy, meron siya. Meron lang. Wala mo pasok na. Ano kamada karon na election? Di ah. Dito ra ubas. Meron ka video. Ano mas ko? Ano ang sawo yan? Dugang ko dyan. Masuk ka sa. Masuk ka sa masuk ka. Ano sila na?
The next day. Ug karon di ay misa di galyo man, so magsimba na po di ay ta. Kauban ako ang mga bata, no? Kay mo naman jud niya tong naandan kay magkuan man jud ta sa misa di galyo. Amo diri dili kadlawon buntag among misa di galyo diri. So magsimba ta ubanon ako ang mga bata. Nya sila dinhi na si Loyloy iyang papa na ginahinay na po na sila og tambak-tambak sa kuan kini ang balas para flooring na pud sa sala. Nya na pud si Princess diay nagperti pud niyang kay Kiay ang iyahang kuan gay nambot unsa man ang sayaw na iyang gikuan sayaw-sayaw pud siya kauban sa camera. Pud si Jay kay manimba lagi mi na si Father Earth niya mulakaw na sa din mi sa simbahan kay manimba lagi mi sa simbang di galyo. A few moments later.
Brian, kunya na niya sa last. Oh, yan na kay kuhaan mo na sa i-mix sa arrangement. Doon ka pisa soy. Bangi wow. Soy baka toy. Meow.
Agay gizam. Nakasulod naman mi sa grabas.
Bimasa na guys. Salamat. Kaya pala yun. Oo. Tama ka, pabor. Ako ba? Ako, patanda ko. Mga biskitid. Sunilo, turong. Turong. Asa naman lagi sila, so nagtinabangay-bangay na po na sini Bonsoy og si Loyloy pag sulod sa balas og bato. Tabang pud siya kay gamasa lagi ni sila, no. Mo din ni si Bonsoy, si Loyloy ang wala man po yung mga eskwela karon, so nagtabang po na sila. Pagtrabaho kay nagmasa man ang duha, ang duha pod nag kuan panulod sa sako kay ila pon ibutang dana sa ilang minasa nya. Voice over man lagi ta kay naa may sound, so matik gyud ta mag voice over tarani nya. May gani kay dili pud kayo init, no, di ra kayo init nya. Ang kanang nagmasa nainita na pud gud na kay nabantaak na siya nya. Kana pud si Princess, maupo din na si Princess, mga panty nang iyahan nang ipang labhan kay panghayhay, ikabaw man siya nga dili ta maka panlaba kay nag kuan pud tag pani udto kay nagtrabaho man lagi sila. So
Uni hapit na mahuman diya na day na siya sa sala. Sala na siya ibutang. Ang kanang minasa nila kay human naman ta sa kusina. Nya diya na sa sala. Nilang mikos-mikos na ang sala, no? Ilahan na ng mikos. Nga na ang sala. Muna ning sala. Utruhana na siya o red cement. Thank you so much, ti. Update sa mong balay nya kana diha nagkalanakas pa pag human nagidana anak pa na pag unya ala yatis na di gid mo kakuan ani ba nagisirad-an na mo diha kay dili pa man pa tumban ka bago pa dinhi sa mi